sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang ginulabing hingpit, daygon ta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, ubulahang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Padayon natong iampo nga magkahiusa ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan, labi na diha sa pagpaubos, dili magkahiusa diha sa garbo, ug nga unta ang Ginoo mao gyud atong himuon nga sentro sa atong mga buhat o mga hunahuna, ang pagtuman sa iyang kabubuton. Ato sang pasalamatan o giampo kanunay ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig palit dinhi og mga slots alang sa atong mga proyekto, nga unta hupngon sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Ginoo, bantay ang imong banay sa walay hunong nimong gugma, liguna kanunay sa imong panalipod, kami nga nagsalig lamang sa among paglaom sa kaluoy sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Sa dihang natigulang na si Solomon, gidani siya sa iyang mga asawa sa pagsimba sa ubang mga Diyos. Wala siya magmatinumanon sa Ginoo nga iyang Diyos. Dili siya ingon sa iyang amahan nga si David. Si Solomon misimba kang Astarot, ang Diyos nga Sidonihanon, ug kang Mulok, ang malaw-ayng Diyos sa mga Amonihanon. Sa ingon niini nakasala si Solomon sa Ginoo, ug wala gayud magsunod kaniya sa hingpit, dili ingon sa gibuhat sa iyang amahan nga si David. Unya nagtukod si Solomon og simbahan didto sa bukid sa silangang dapit sa Jerusalem, alang kang Kamos, ang Dios sa mga Moabihanon, ug kang Molok, ang Dios sa mga Amonihanon. Nagbuhat usab siyag balay alampuanan, diin adto ang iyang asawa magsunog ug mga insenso ug maghalad ug mga mananap alang sa ilang mga Dios. Ug nasuko ang Dios kang Solomon, kay gisalikway man niya ang Ginoo,
ang Dios sa Israel, nga mipakita kaniya sa makaduha, ug gipinahan siya sa dili pagsimba sa laing mga Dios, apan wala niya tumana ang gisugo sa Dios kaniya. Busa miingon ang Ginoo kang Solomon, sanglit, wala mo man tumana ang atong gikasabutan, ug ang akong kabalauran nga gisugo ko kanimo, kuhaon ko gikan kanimo ang gingharian, ug ihatag ko ngadto sa usa sa imong opisyal. Apan tungod kang David nga imong amahan, dili ko kinihimuon sa imong panahon, kundili inighari na sa imong anak. Hinuon, dili ko lang katon ang tibuok gingharian, kundili ihatag ko sa imong anak ang usa ka banay tungod kang David nga akong alagad ug sa Jerusalem nga akong piniling syudad. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma, alang sa imong lungsod. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma, alang sa imong lungsod. Bulahan sila nga nagatuman sa husto, nga nagabuhat kanunay sa matarong. Hinumdumi kami o Ginoo sa imong panalangin sa imong lungsod. Duawa kami sa imong makaluwas nga panabang. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma, alang sa imong lungsod. Apan mitipon sila sa mga nasud, ug nakakaton sa ilang mga buhat. Nagalagad sila sa ilang mga Diyos-Diyos, nga nahimong nga litag alang kanila. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma, alang sa imong lungsod. Ilang gisakripisyo ang ilang mga anak nga lalaki, ug ang ilang mga anak nga babayi ngadto sa mga yawa. Ug ang Ginoo napungot sa iyang lungsod, ug naglagot sa iyang kabilin. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma, alang sa imong lungsod. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong
Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya milakaw si Jesus og miadto sa kayutaan duol sa siyudad sa Tiro. Misulod siya sa usa ka balay ug dili unta siya buot nga may mahibalo nga siya didto sa sulod apan wala gayud siya makatago. Dihay usa ka inahan nga may anak nga babayi nga giyawaan. Sa pagkabalita niya mahitungod kang Hesus, miadto dayon siya kaniya og mihapa sa iyang tiilan. Ang maong babayi usa ka langyaw nga didto mataw sa Phoenicia sa Syria. Iyang gihangyo si Hesus sa paghingilin sa yawa gikan sa iyang anak. Apan si Hesus mitubag, kinahanglan unahon pagpakaon ang mga anak, dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Mitubag ang babay, apan sir, bisan gani ang mga iro diha ilalom sa lamisa, makakaon man sa mumho sa kabataan. Og miingon si Hesus kaniya, tungod sa imong gisulti makapauli ka na, ang yawa migula na gikan sa imong anak. Busa mipauli ang babayi sa ila og iyang hikaplagan ang iyang anak nga naghigda, wala na diha kaniya ang yawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang gipakita sa babay dinhi sa atong Ebanghelyo, example ni siya unsaon aron mahimo tanggamhanan o hasta ang yawa dili makapuyo sa atong kinabuhi o sa kinabuhi sa atong gimahal. So kining babae nihangyo ni Hesus nga papahawaon ang yawa gikan sa iyang anak. Nya sanglit di man siya usa ka Hudiyo, usa man siya kalangyaw, ginganlan siya ni Hesus og iro. Lingay mong tupad, ing nakunganlan kag iro, mutahod pa ka anang tawhana. Kanang naghingani mo iro ba? Pahawa diyang iro ka. Nga tao ko gagod, pero nganlan kag iro. Unsa man, mutahod pa ka niya. Kasagaran nato, mingo, kinsa masad ka? Hilas ni mo. No? O, ginoy. Kamong mga asawa, nganlan mo sa inyong bana, pahawa dia iro. Kay Elisa na tika og GRO. Ang sawan. Masuko ka sa imong bana o mudawat ka nga iro na kas iyang tanaw. Kamong mga bana, nganlan mong iro sa inyong asawa, nya dunay gasigig text ninyo nga, you are the hero of my life. Kinsa may imong adtoon, kinsa may imong hatagan sa imong gugma, kining gasigig hingani mong iro, o katong gasigig hingani mong, you are the hero of my life. Na. Pero ang babae, ang inahan, iyang gidawat nga iro ragid siya ikumparar sa mga Hudiyo nga gitawag ni Hesus og mga anak. Mao nang niingon siya, apan sir, bisan ang mga iro nga naa ilalom sa lamisa
makakaon mas mga mumho. Ingon des Jesus, tungod sa imong gisulti, makapauli na ka, nawala na ang yawa sa imong anak. So kini ang yawa mga igsuon, di ni siya kaharong, di ni siya kasustiner sa mga taong mapaubsanon. Kining humility is very powerful. Duha ka gahom sa humility. Ang unang gahom sa humility, mausab, makapausab sa kabubuton sa Ginoo. Humility changes the will of God or the decision of God. Di man mausab ang decisions Ginoo, pero mausab na ngadtos mga mapaubsanon. Natanawa ha, kadtong Ninibe nga giwalihan ni Hunas, sunugono na tos Ginoo, 40 na lang kaadlaw, pero niingon ang hari, nagpada ang hari og suwat sa tanang mga tao, magpuasa ta, di ta mangaon hastang mga hayop, magsulob tag sako, magbasol tas atong mga sala, biyaan nato atong mga kadautan, basin pag maluoy ang Ginoo nato. Di ba? Nya sa dihang iyan natong ilan natong gibuhat, ingon ang Ginoo, di na nako idayon og sunog ang Ninibe. Ana managod? Anong waban mo malipay? Karon o tanawa, ang will sa Ginoo di ti katagaan kay iro ra ka adto gyud sa akong mga anak. Pero sa pag-ingon sa babae nga bisan ang iro makakaon sa mumho nga mga hulog sa lamisa sa agalon, na usab ang kabubuton sa Ginoo. Ikaduha, ang humility makapapahawa og yawa. Unang sige bitaw tag kuan, sige tag kahadlok aning yawa. Di ba? Ilingay mong tupad ing na hadlok kag yawa. Oh. Hadlok no. Yawa. Ana. Kagamhanan anang yawa, pero ang makapapahawa des yawa kana gidi aing pagkamapaubsanon, humility. Muna magsigi gani tag kahadlok, ang pasabot ay ana mga igsuon nga mahadlok ta, garbo na. Kanang kahadlok produkto nas garbo. Kay unsa man ang garbo? Attachment to yourself and to your possessions. Kana bang na-attach ka sa imong kaugalingon o sa imong gihuptan? Unya kung tandugo na na siya, tandugo na na, mahadlok ka. Ikahadlok nimo, pildi na kasiyawa. Unsa may humility? Attachment to God, detachment from yourself and from everything you have. Kanang tanan na atong gihuptan hasta ning atong kaugalingon, basta humble ta, di na ta mahinugon ang ato ra gyung angkonon nga ako alagad sa Ginoo. Nya inigsulti na to ana, din ata mahadlok, tandugon ang imong mga gihuptan hasta imong kaugalingon, maglingo-lingo na nang yawa, mubiya na siya. Kaya nga naman, wa na may epekto ang iyang power, kay ang power sa yawa iya ra manggitang hadlokon. Nya kinsa tong mahadlok nga mawad-an og dungog, mawad-an og dignidad, mawad-an og kabtangan, mawad-an og kwarta, mawad-an og kalampusan, iya na nasyawa. Sige, laing lingi sa imong tupad. Lingi ba? Ing na di ka mahadlok matiguang, ing na di ka mahadlok matiguang. Ha? Oh, sus. Naiuban mo ingon nganli lang kog buang, ay lang ko nganli tiguang. Oh, ana no? Sus, grabe ha gyud. Attachment
attachment sa atong image, sa atong dignidad. Mao na pa colors buhok, hadlok kayo mabati ang naong, hadlok kayo mabati ang kilay, hadlok kayo mabati ang figure. Kana mga yawanon mana, pride mana. Pero humility, so moingon ra gyud na mao na ni gihatag sa Ginoo. Paubos lang. Mao na siya. Tanawa si Solomon. Si King Solomon gidayeg sa Ginoo tungod sa iyang pag-ingon, tagai ko kaalam. Gitagaas Ginoo, porti na niyang sikata. So si Solomon nangasawa man sa hinuog mga pagano. Dili paigo nga nangasawa siyag mga Israelita nga 700 kabuok, nangasawa pagid siyag mga 300 kabuok mga pagano. Nya unsa may nahitabo? Nagsimba na sad siya sa mga pagan gods. Iya na sang gipanghimuag mga simbahan, mga altar ang iyang mga asawa nga dili na magtotoo. Perti sukuas Ginoo, kaduha ang Ginoo nagpakita niya unya giwarningan siya, wan agid siya manumbaling kay ngano man para ni Solomon ba kay bright naman kay siya, I am in control. I am in control. Ingon Ginoo, kuhaon ko ng imong gingharian, ipasa ko na ngadto sa imong usas imong mga opisyal. Ang gibilin sa Ginoo ang ang Juda, ngano man tungod ni Hari David nga mapaubsanon kaayo o faithful kaayo sa Ginoo. Na siya? Kaning atong mga bahandi, kanang inyong kwarta, nya attach kay mo ana, di kay mo mamalit og slag, kuhaon na sa Ginoo. Lagi. Basta lagi, kadaghan sa kong nailhan nga mga arang-arang pagkabutang sa una, anaa man kay mga milyonaryo, napagani mga bilyonaryo nga nawadaan kyus ilang kwarta. Gani ang uban naghikog yun kay di kadawat ba hastang ilang mga dungog, kanang ilang mga fame, kanang famous kay sila nya attach kay sila ana, gani nahimo na silang mga mapahitason kaayo din agyon mo ila Ginoo kay perti na gid nila ka famous. Oy sus, ni ending gyud nga nangamatay nga way nahot ug naas kasubanan. Ang uban naghikog, ang uban nga disgrasya ngano man tungod kay nisudla si yawa. Nya kung nang yawa mo sud na nato, patyon man gitana ang nakanindot kay ug naan Ginoo nato, patay gyapon ta. Pero ini kamatay nato, namatay ta nga malipayon, namatay ta nga malinaon, namatay ta nga balaan kung kuyog natong Ginoo. Pero kuyog na natong gugmas kwarta, gugmas gahom, gugmas atong dignidad o sa atong dungog na mamatay kita nga masulubon, mamatay ta nga mahadlok. Magkulismaot ko ng naong sa uban, hugot kay din ni ani ba ano ba murag gool kay di ba ko gusto mamatay Lord. Nabugtuas kinabuhi bati kay naong inig abot nga tos funeral ko dukdukon ko no ni ani sa mga imbalsamar, dukdukon ba kay di man matarong-tarong ang naong gakulismaot man dukdukon aron madugmok ning bukog, ikadugmok sa bukog, tarong-tarongon ding naong pasmailon dayon, make-upan dayon. Ikala happy lagi siya nga namatay. Unsay happy nga porting kulismaot sa naong na ungot pang bakba na hapakon bitaw diri da dugmok lagi. Oy, kana mga daho og kwarta, usahay pa na magdawal-dawal pang dila. Ako ko'y gihilugan ang dila, abot ko diri ani-ani, ana-ana kay di gyud gustong mamatay. Laing lingi. Laing lingi sa imong tupad be. Ingna unsa ka kaknaong mamatay. Ingna kuno. Unsa ka kaknaong mamatay. Ay ka naman kung mamatay nga anang way attachment, humble kayo, peaceful kayo nagnaong, peaceful kayo ba, pero kanang na ay attach kayo, mo resist mo na, bati kayo nagnaong.
Ana. Mao na, pero ang dako yung kalainan og mamatay ang nagsunod sa Ginoo, makatag-iya gid siya sa langit. Pero ang mamatay nga nagsunod sa yawa adto ginasging harias yawa nga mao ang impierno. So sa may buhaton nato karon, saman pagpakairo. Mag-aw-aw na karon, aw. Pagpakairo, pasabot, pagpaubos. Dawat lag mumho. Mabita ni kaning ato mga slat-slat din mumho ra gid na, no? Mumho ba? Mga mumho sa inyong mga bahandi. Slat good. Mumho, scrap. Ana. Pila na may mumho nga atong nadawat karon. Mga mumho lang, pero kamong wa mo hatag og mumho, iro mo. Iro mo. So ang atong Healing Joy of Santo Niño, HJSN, na natay mumho or slat nga nahalin nga 23,234 ka slots, na apay 1,766 na lang ka slots nga available, nga tag 100 pesos per slot. Atong pakpakan. Basig mahurot na kini karong si Manaha, no? May tagdi ni kaabtan og Domingo. Mahurot na ni kay gamay na mala ni. 1,766 ka mumho. Si arog di mong palit ana. Nya do na sa ni siya 50 slot challenge. Nakadawat na sa tag 192 ka 50 slot challenge. So pakpakyapon. Ni ay dagkong mumho kaning atong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG para ni sa atong kumbinto nga nagpadayo na ros paghimo, nakahali na sa tag 10,139 ka slots, na apay 49,861 ka slots nga tag 500 pesos per slot ang available. So lain na sang pakpak ni atong pakpakan. Salamat. May mga dagko-dagkong mumho na sa gagmay-gagmayng mumho. No. Nya na masidaghan nga nag-text ba magpaluap og Father katong investment available pa ba to? Nya sa among meeting kagabi ato naman ang gihimo dihang cooperative, napatay daghan nga mga bayronon in the process sa atong paghimo sa atong kulumbari. So murag nag-submit naman ta sa atong last requirement nga mao ang hard copy sa atong constitution and bylaws. Hopefully ma-approve na siya few weeks from now. Nya basin pa makasugod na sa tag-apply nga maligya ta og unit sa atong kulumbari kanang gitawag nato pre-selling. Nga mintras tanto nga wapatay siguro kanus ata maka pre-selling aron ang halin mo itong i-process sa construction, mudawat padayon tang mudawat ibalik nato pagdawat ang investment katong DSAP. Ug naapay gusto ninyo nga mo invest, open pata. Pero dili na ta magsaad-saad, dili na tong pledge ang amo rang account kung inyo nagyong isubmit ang inyong investment. So kung gusto mo invest, text lang, tawag lang sa atong contact persons, sila Sister Hinara, Sister Remy Ukaba, or sila Brad Loloy or Bernardo Jacobi or Nako, o niya magsabot tag kanus ata magkita or kanus amo muari or kanus aninyo ipadala kamong naa diha sa gawas nasod ang inyong investment. Pero dili na ta mo ihap sa pledges ang atong iphon ang actual investment tag 500,000 pesos with 25% interest per annum. Kay magamit na nato sa pag-process sa atong pag-construct na sa atong building sa Kulumbari. Ano ha? So padayon tang mudawat
until further notice. So salamat kayo aning tanan nya mga mumhura ni sa atong bahandi, pero kung atong gamiton uban sa gugma sa pagpangalagad sa mas inahan nga nangalagad sa iyang anak nya ni antos og nagpaubos, nahimong epektibo ang iyang pag-antos, nakapapahawa sa yawa na ayo ang iyang anak. Kini manggong tanang sakit nato mga igsuon, bisag unsang sakita, psychological, emotional, physical, kaning tanan mugna ni si yawa. Unya kung papahawao na nato ang yawa sa tong kinabuhi, kanang kahadlok, kadang attachment sa mga butang o uban pa diha, unya musugod na tag ampo o magpailawom na ta sa Ginoo, mawagtang dayon ang yawa. Nguna ang atong tubag sa Salmo nagkanayon nga sa to limot na, Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma alang sa imong lungsod. Ang gugmas Ginoo di gyud mausab, kita ra gyud mag-usab-usab sa atong paghigugmas Ginoo, pero ang iyang gugma nato di mausab. Muna kung mubalik ta niya uban sa pagpaubos, iya tang dawaton o iya gyapuntang hatagan sa kumpletong gugma, gahom o grasya. Muna kitang mga makasasala, mamalik dayon tas Ginoo, mamiya ta niining atong mga yawanon nga mga kinaiya ug mga buhat. Manindog na ta mga buutang mga iro. Mga igsoon, isip usa ka katawhan sa Dios atong hiusahon ang atong pagampo ngadto sa Ginoo uban sa pagpaubos. Moingon kita, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang simbahan lukop sa tibuok kalibutan, mamahimong agianan sa Dios nung kaluoy, kalinaw o gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga isip katilingban sa mga matuuhon, dili unta kita magkabahin-bahin, tungod lang sa gagmayng mga babag sa pagdumot o pagpihig-pihig, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga inahan nga nahingawa ug nabalaka pag-ayo mahitungod sa panglawas sa ilang mga anak, dili gayud mapakyas sa pagdangup kang Hesus alang sa suporta ug sa kahupayan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga masakiton ug ang mga himalatyon, mahupay pinaagi sa gugma ug sa kaluoy sa amahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga sila nga mibiya nagikan ni ining kinabuhia, magmaya sa kahangturan, didto sa langitnong puloy-anan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Makagagahom nga Dios sa kanunay, dawata ang among mga pangamuyo nga among gituboy nganha kanimo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Bless
Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kasalanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, mahimo ikaw niining naghimo ikaw niining pan ug bino nga hinabang sa among kahuyang. Itugot nga mahimo usab kini sila nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kadinyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi.
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Pamahalamu nga nasa mga langit, pagdaigod ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, patuman ng imong pagbuo dinhi sa paingon sa langit. Ang kalanunan mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasaylo kami sa among mga sala, paingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalakan namo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inunuha, luwasa kami sa kautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahulugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen.
ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. May sama ang ugma sa Diyos alang kanimo, ginabuhi giulang aron ka maluwas, kalabasan kadautan sa tao gipapas, pasay lugugma, ihatag sa Diyos. Lul kaniya kay mamaki siyat, ug salig sa iyang gugma. Kinabuhi tanawa ang Diyos mamatian, kanunay maghari siya. Ilaw, Ginoo, imo pamatiyon. Magampo kita. O Dios, nagbuot ikaw nga managambit kami sa usa ka pan ug usa ka kalis. Itugot kanamo nga hiniusa diha ni Kristo nga magmalipayon kami nga magkugi pagbuhat alang sa kaluwasan sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nung gahom. Nya mulihok rani kung kanunay sadtang mapaubsanon. Sugotag ngan lag-iro aron mahimot ang gamhanan. Salamat sa mga mapaubsanon o naghatag nato sa ilang paambit sa ilang mga grasya, pinaagis pagpalit og mga slots.
SBF DAG ug sa atong HGSN. So napatay palitonon sa HGSN nga 1,766 tag 100 rani per slot, nya SBF DAG 49,861 pa ka slots, nya tag 500 pesos per slot. Nya nga ato sang DSAP katong investment slot nga tag 500,000 pesos nga naay 25% per annum nga interest rate, open na nakaron pero dili na ta mo ihap sa mga pledges. Ang ato rang iphon ang actual na gyud nga investment nga gisubmit. So kanilang tanan nga ning duyog nato og ni suporta niini atong hatagag masipang pakpak. Salamat kayo. Praise the Lord. Unya karo ugmang adlawng Biyernes himuon nato ang vigil sa Alliance of Two Hearts. Wa nato mahimo atong first Friday tungod sa atong kuan kanini ang pista senior. So ato sa ning ubanan ang overnight vigil magsugod sa alas 9 gabi ang Santos nga Rosario, unya ini alas 10 ang misa. Ini ka alas 4 kadlawon lain na sang closing mass. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, namulan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Ama, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon. Atong